5 kalalaki nga target sa warrant of arrest sa Kabakan, Cotabato, patay. Human giingong misukol sa kapulisan. Samtang usa ka babae sa kasikbit nga lugar sab ang nasikop atol sa pagsilbi og search warrant sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagbuyod na kini mga 5 ka kalalakian sa gawas sa ilang panimalay. Human napatay atol sa pagsilbi og warrant of arrest sa kasong murder sa kapulisan, PIDEA ug Philippine Drug Enforcement Unit 12 sa Sitio Dima, Barangay Lower, Paatan, Kabakan, Cotabato, banda alas 5 sa buntag adlawng Martes. Matud sa Cotabato Police Provincial Office, target matud pa sa maong warrant of arrest ang usa ka grupo nga gipanguluhan sa usa ka lalaking ingong commander kinsa kanhi miyembro sa MILF kinsa nalakip sa napatay. Misukol kuno ang maong grupo sa otoridad hinungdan nga napatay. It resulted to the death of 5 katao. Para maklaro po, yung 5 namatay po is doon po sa subject ng warrant of arrest. Kasi po nung iserve na yung warrant of arrest, nag-resist po itong grupo na ito. Nasayran nga ang maong grupo dunay kalambigitan sa mga kaso sa pagpatay sa maong probinsya. Itong mga namatay po ay mga suspect din po sa nangyaring mga shooting incident sa area. Katulad na lamang po nung nabiktima na nagpapabili ng malunggay at pandesal. Narecover gikan sa suspects ang mga armas sama sa usa ka M14 rifle, 2 ka kalibre 45 nga pusil, usa ka 12 gauge shotgun ug granada. Gilubong na ang patayng lawas sa mga biktima subay sa Islamic rights. Ginakuwaan pa og pahayag ang kabanay niini. Samtang atol sa pagsilbi og warrant of arrest, dungan sab nga gisilbi ang search warrant batok sa 4 kalain mga suspect nga nagtinir sa kasigbit nga panimalay sa maong lugar. Sumala sa kapulisan, ang mga target paryente sa napatay nga giingong commander apan atol sa operasyon. Walay naabtan ang kapulisan gawas lang sa usa ka babaeng suspect nga nag-edad og 38 kinsa gilayong gisikop. Pipila ka illegal nga droga ug drug paraphernalia ang narecover matud pa sa panimalay niini. 4 na subject po ng search warrant na may tig 2 search warrant. Ibig sabihin 8 search warrant. In every target may 2 violation sa Republic Act 9165 and Republic Act 10591. And doon sa 4 na subject ng search warrant, isa po ang ating nahuli. Ginakuwaan pa kini og pahayag. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.